Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang paglakaw sa dalan ilalom sa gugma uban sa unang sugo. Ato nang naisgutan ngang napulo ka mga sugo gihatag sa Dios alang sa iyang katawhan. Tungod kay iya kitang katawhan, alang usab kini kanato. Ug ang Dios misulat sa napulo ka mga sugo sa papan nga bato. Ug ang gusto sa Dios nga masulat kini sa atong kasing-kasing og hunahuna. Niini nga takna, atong isgutan ang unang sugo nga gisulat sa Dios diha sa papan nga bato. Ang sugo nagkanayon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Mabasa sa Exodus kapitulo 20, bersikulo 3. Kung atong sublion, ang duha ka dakong sugo mao ang paghigugma sa Dios sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag ug tibok natong salabutan. Ang ikaduha mao ang paghigugma sa atong silingan sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Apan nagapabilin kanato ang pangutana kung unsaon paghigugma sa Dios ug sa isig ka tawo sama sa atong kaugalingon. Ug si Jesus nagapadayon, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Sa napulo ka sugo, atong makita ang klaro kaayo nga paagi kung unsaon nato paghigugma ang Dios ug isig ka tawo sama sa atong kaugalingon. Ang unang paagi sa paghigugma sa Dios mao ang dili pagbaton og lain nga mga Dios sa iyang atubangan. Apan sa unsang paagi nga makabaton kita og laing Dios? Sa orihinal nga pinulungan, ang Dios dinhi gikan sa pulo nga Elohim. Makadaghan kini gigamit sa pagtawag sa Dios sama sa paglalang sa kalibutan sa Henesis kapitulo 1. Kini nagapasantop usab sa iyang pagkalabing gamhanan ug labing halangdon. Kung maghisgot ta og labing gamhanan ug labing halangdon, wala nay laing makalabaw nga mao'y matuman og matagaan sa unang prioridad. Pero atong pangutan-on ang atong kaugalingon, ang Dios bakaha ang labing gamhanan ug labing halangdon sa atong kinabuhi? Pwede baya nga bisan atong giila nga ang Dios Elohim, pero sa atong kasing-kasing pag kinabuhi og huna-huna ang atong gipadako mao ang atong kaugalingon? Pasabot, ang atong kaugalingon na ang nahimong labing halangdon. Ubasin ka, adunay mga butang o mga buluhaton nga mao na hinuon ang labing gamhanan sa atong kaugalingon, tungod kay maulahin naman ang paghatag og panahon sa pagampo og pagsimba sa Dios o pagbasa sa iyang mga pulong ug labaw sa tanan ang pagkinabuhi alang kaniya. Basin sa ingon ani na hinuon nga paagi kita mapakyas ug wala nato damha nga nakabaton kita og laing Dios. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tagaan og panahon sa pagsuta kung kinsa ang nagagahom sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang Dios. Labi na atong sutaon nga ang ginahimaya sa atong kinabuhi ug pagkinabuhi mao ang Dios ug dili ang atong kaugalingon o ni bisan kinsa nga tawo. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Sa Salmos 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon, ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. He will make a way with love and strength for each new day. He will make a